Plaster taglamisa kay budol fight na pod ang tirada. Uban ang Pereira boys nga perting si Awa. Tiil og Canton ang atong tirada ron. Let's go! Tirada aktor ay pirmi na ay tirada. Uban ako akong pag-umangkon nga perting tambuka. Naghaling na dayong ning Migo diri o gibughaan na sa ni Migo diri ang mga dadarb zero plastada na. Akong agaw di agagutan og lamas pero kining tiil gyud o pinakadabis ato sa gyud ng pabukalan. Para mga wala gyud ang Cebu sa tiil para piti gyud kayo ang ato ang tirada ron. Awara limpyo kay pagkatirada. Amo na day nang gihaon o gibalin sa baldi kauban si Migo og fighter kining spot diri. Basta magkatapok ang taga Pereira diri, automatic kubkub na ni. Gibut nga na dayon ni Dadarb diya og idibol og kit-an ako si Ante Alma dito nang huklas og nilayhay. Natingala lang ko Darb ba kay pagbutang ni mog idibol nganong imo pa man ituyok-tuyok. Pero goods ra gyapon Darb kay gibut nga naman nato nag-ahos og si Migo daw mo tirada karon. Gigutad na sa niagaw diri ang sili. Pero pagbutang sa tiil diri ni Migo ngano man ang imong giusa-usa. Wa na lang jud giyabuni mo para mausa. Paguman og lunod ato na dayon ng ukay-ukayon diri. Simple ra gyud kayo ang pagtirada sa tiil namo karon. Adobong tiil nga sinabaw. Gibot nga na dayon nakog magic sarap. Kung sa Bisaya pa, lami si aktor. Nagkuha na dayon kog down sa saging diri para maplastar gyud tong tirada na turon. Kub-kub na dayon. Pagbalik na ko sa spot na naman sila experiment nga nabuhat para daw kusog musiga. Grabe pagkasiawa gyud sa taga Pereira. Andam na dayon among kanon diri. Gitirada na dayon ni Dadarbs diya. Birahi dar. Pero kining iro gyud oh, white ang color per brownie ang pangalan. Mao na ni akong giingon. Basta ni ani ng pormahan, matik luto na na. Ato na dayon ning ibutang sa mong plastada diri. Kalami. Pagkalamian na gid lang taon oh. Kay kulang pa man daw og kanto ng amo ang tirada. Giluno na dayon ni Dadarb, sigwa pa na bukal pagkasiawa. Maong ako na lang gitiwas diya kay nabukal naman. Kay kumpleto naman amo ang tirada. Okay, let's pray na. Led by Migo. Yun, Diyos ng itong Ama, Lord. Salamat kayo sa grasya nga nasa mga tubangan ka ron, Lord. Inaon sa Lord na maghatag kinig kusugo, bastong sa akong panlawas. At yung nana, makabayad ko sa mission ni Giatas, sa kausang ka na mo. Ito na naman kipa ngayon, kipasalamatan, pinagin ni Cristo ang mga Ginoo. Amen! Pagkalamian nagyug plastada oh. Aw mao gyud atong first bite ron kining tiil piti kaayo. Bisan ko magko pagani na atong na first bite pero makaingon jud kog lamia eh. The best manggod kayo ning anira. Samot nagkauban nimo imong mga tropa. Perting kubkuba. Banat jud Rasil. The best jud kayo ning kanton nga akong gipunit oh. Pares jud kay sa tiil ba. Pagkalamia. Kalami. Baka naman pansit kanton. Nakahukad jud og balik oh, pero mao na ni akong giingon nga perting gamita gyud sa sabaw kay amo man ang ilunod sa luto, perting pagkalamian na. Pero unya ra nato to kubkubon. Focus sa taaning tiil nga among gitirada ron. Parehaan ning gikubkub nako karon. Lamia eh. Pero ang panit murag guma kanon. Kini oh, luto nga nay sabaw. Aw ato ning kubkubon dayon. Kinamot style lang jud ta diha. Budol-budol gani. The best jud kayo ni istambayan namong spot diri ba. Samot og mulandong na, magtapok dayon ang taga Pereira. Naasad si Covid diri nga perting kubkub na siyang bukog nga gitirada. Pero kining tiil gyud atong last bite ron. Piti Imnan day natog juice diri Automatic busog ng aktor.